Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na pud ta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, no? Bisperas na gyud mga higala sa among fiesta diri sa Ayungod. O kaganinang buntag mga higala, nagsugod ang amo ang Kadumahan Festival, alas 7 pas buntag tungod sa kainit mga higala. Kaluoy Ginoo nagmalampuson kini uban usab sa pagtinabangay sa simbahan ug sa kining local government unit, no? Pasalamat ug dako sa ato ang halangdong mayor diri sa Ayungon, si Honorable Mayor Dennis Amancio, ang tanan pod nga mga Vice Mayor Pabilyaran, no, Nilda Pabilyaran ug ang mga konsihales, no, sa lungsod ug ingmano sa mga kapitanes sa barangay, mga konsihales ug ingmano sa mga ko ang mga kaubanan sa simbahan ng akong mga parokyano nga nisuporta gid usab sa Kadumahan Festival, no, being an initiative of the local government unit nga has something to do with the devotion to Saint Isidore the Farmer. So muna ano nga dako kay gikatampo mga higala ang LGU nato nga nakuan gyud napasidunggan gyud usab ang atuwa nga mahal nga patron Senior San Isidro. Ingon niya no. So muna nagdaghang salamat Mayor Amancio sa imuha usab nga suporta sa kalihukan sa simbahan diri sa Ayungon nga mao ang kadumahan, no, kadagayaan sa uma. Okay, no? Nahala no padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon nining kabudtuhon ug ato karon nga ari kita mga higala sa ato nga Saint of the Day, no? May 14 abino ang ato karon nga santo walay lain kung dili si matod pa diri sa ato ang kining listahan si Saint Matthias. Oh, si Saint Matthias man dahil no? Sa Acts chapter 1 verses 15 to 16, the apostles decided that Judas Iscariot be replaced and drew lots sila between Joseph, Barsabas and Matthias, and of course Matthias was chosen. No? So muna karong adlaw mga higala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan ang matud pa replacement ni Judas Iscariot nga nibudhi kang Hesus unya ang iyahang pangalan mao si San Matias o Saint Matthias. Nahala no may mudto na kanatong tanan mga higala sama kang San Matias mapuy-an nato gyud mga higala ang pagtulon-an ni Kristo diha mismo sa tagsa-tagsa nato ka mga kinabuhi. Bueno. Padayon ta mga higala wala lang una kita karoy kuan ha joke og kining kinipod nga sa ngala aning wala pud una kitay kuan kining gitawag nato og joke og Saint of the Day. Ayan no kay medyo ulo api kita gamay mga higala no nano. Nahala no padayon ta sa atong mga buhatonon ug ari kita sa atong catechism proper. O sa may atong topic karong adlaw mga higala. Ang atong topic karon of course it is kabahin sa Rosario. Okay no? So kagahapon mga graven images man to karon ang ato na pud nga gisgutan kabahin sa Santos nga Rosario, the Holy Rosary. So sa definition mga higala, Holy Rosary is a scripture-based prayers. It begins with the Apostles' Creed, which summarizes the great mysteries of the Catholic faith. The Our Father, which introduces each mystery, is from the Gospels. The first part of the Hail Mary is the angel's words announcing Christ's birth, and also Elizabeth greetings to Mary. No? Muna siya ang Santos nga Rosario. Ngunit sa mga higala ha, ang Santos nga Rosario mao'y usa ka pag-ampo sa Katoliko nga binasi sa balaang kasulatan. Gisugdan kini sa kining pagpadayag sa pagtuo sa mga apostoles
nga maoy naglangkob sa mga misteryo sa Katolikong pagtuo. Unya gisugdan ang matag misteryo sa mahanamo o nga nagagikan pud gihapon sa Biblia. Unya ang primero nga parte sa Hail Mary na mismo nga mga word, no, mga word mahimaya ka Maria, mao ang mga pulong mismo nga nagagikan sa anghel nga nagsangyaw kabahin sa pagkatao ni Kristo o gingaman usab ang pagtimbaya ni Santa Isabel kang Mama Mary. Ana no? So muna nga ang ebanghelyo, ang rosaryo di ay dili ni siya ingon nga kanang gitawag nato ato-ato ra, no? Kuang gyud ni siya gospel based ni siya, no, gospel based. Unya ang santos nga rosaryo nagkahulugan kini og chain of roses and the rosaries of prayers. No, sa ato pa ang santos nga rosaryo di ay nagkahulugan kini og kadina sa mga rusas. Ang bulan sa Oktubre gi-designate kini, giila kini as the month of the Holy Rosary. No, muna nga mataga Disyembre magrosaryo kita, no, the whole month, no, kaya ang holy ang man lagi. Unya si Saint Dominic, no, maoy usa sa mga santos nga matud pa he promoted the Holy Rosary, no, according to tradition. In 1214 he had a vision of Mary. She is said to have presented him with the rosary, both the beads and the prayer to be prayed. No, sa ato pa giilag yun, no, kini si Santo Domingo, Saint Dominic, nga usa sa mga santos nga nagdebosyon gyud, no, sa santos nga rosaryo. Nya according sa sigon sa atong nasayran, no, nya adtong 1214 tuig 1214 naduna siya pananawon sa atong mahal nga Birhen Maria. Nya matud pa sa bawong pananawon gi-present, no, she is said to have presented, no, ato pa gipakita, no, sa mahal nga Birhen ngadto kaniya ang santos nga rosaryo, ug gani gitungtuan pa siya sa mga pagampo sa santos nga rosaryo. Unya lain nga santo nga nagdebosyon usab sa santos nga rosaryo mao kini si Saint Louis de Montfort. No, usa siya ka ordinandeng pari ug known for his devotion to Mary and his practice praying of the rosary. You know, si San Luis de Montfort. Unya niadtong May 13, 1917, Mama Mary nagpakita ngadto sa tulo ka mga pastol nga mga bata, no, 3 shepherd children. Ug nga sila nga mao sila si Francisco, Lucia ug Jacinta. Nga iya sang gitudluan nga mobalik sila matag 13 sa bulan, no, gikan sa Mayo hangtod na kini sa Oktubre. And then matud pa siya maoy nagdugang, no, sa pagampo nga nabitang, "O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, dadaang tanang kalag sa purgatorio, ilabing na kinahanglan sa imong dakong kaluoy." Mana, no? Ang nagdugang na gyud ni ana mao si Santa Maria nga Mary. Unya, the Rosary and you. The Rosary is an incredibly rewarding spiritual practice for the men and women of any age and all ages. It is like an ancient treasure map that has led countless men and women from all walk of life to the treasure of peace, joy, charity, and contentment. Nato na binisayon mahigala, ang Santos nga Rosaryo, no, makahatag yun nimo og katagbawan, ilabi na gayud sa imong espirituhanong paglambo alang sa mga babae ug lalaki sa tanang panahon. No, mura kini siya og bahandi, mao kini siya mapa sa bahandi nga maoy naghatod sa daghan kay mga babae ug lalaki dahang katawhan nga nagagikan sa nagkalain-laing standard, nagkalain-laing matang sa panginabuhi ngadto sa bahandi sa kinabuhing malinawon, kinabuhing malipayon, kinabuhing madagayaon ug kinabuhi nga puno sa katagbawan. No, sumaw ka na ang Santos nga Rosaryo. Abi, no, di na lang una kita kutob mga higala, ha. Medyo dali-dali araw ng ato ang kining tema kay medyo bispirasron mga higala diri sa mua. Pirting bisiha gyud mga higala, no.
Abino, o di na lang una kita kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, mana milit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mayong Mudto, Pilipinas.